Hi guys, nagluto na pud ko diri og chicken ham and gitoast ko ang bread and ako'y mango, sweet mango. So trip lang nako, guys, kay ngani akong paniudto kay dili na ako bet mo kaon og rice every lunch time. So naa ako'y mayonnaise diya, I spread it to my toast bread and a little bit of chicken ham, sweet chicken ham, and voila, it's so yummy, guys. So, ingana ginang usahay kay mag-inuwi man ko sa akong mga pagkaon. So, ingana na siya. A day in my life. Lunchtime. Actually, it's late lunch na. It's like 1 p.m. na. It's so yummy, guys. You must try it. And actually, ang ako ang gitoast ana akong bread is butter. So, try it, guys, and thank you for always watching my videos. More videos to come. Like and subscribe.